Unsa imong ngalan? Unsa imong ngalan? Taga-asa ka? Taga-asa ka? Pila imong edad? Pila imong edad? Asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo? Unsa imong trabaho? Unsa imong trabaho? Nganong ganahan ka sa Cebu? Nganong ganahan ka sa Cebu? Unsay imong mga hilig? Unsay imong mga hilig? Aduna kay kaila diri sa Cebu? Aduna kay kaila diri sa Cebu? Naa kay mga igsuon? Naa kay mga igsuon? Pila ka kaadlaw diri sa Cebu? Pila ka kaadlaw diri sa Cebu?